Oh, isa. Ikaduha ang traffic light pa. Hello guys, Playa ba? welcome to my channel. This is Eric Hilo to Bigo City. Playa. Davao del Sur, Mindanao. Maayong Yan ka na. O, ya kahunong. buntag. May Ang buntag paminawa guys. ko sir ha. Kung mahilig Para ka kung magkasinabutan. traditional hilot, first time mo ni nakita nga video, tanawag paminawa. Inig-abot mo sa Para sa Playa mami. Terminal Ay, sa mutang, kay ma'am. Kagpidika. Tanggalan ka lo para Para maklaro kang tayo. Kagrabina Kung saan compound. na itong ipamati eh. Kuan kanang ginaano ko ba ginakutas ko tapos Unya. murag akong ginhawa ko murag Ingon nimo Eric Hilot, wala ka abot sa gym. na ay time na masakit akong kilid pag maginawa ko sa tapos nagpa-check up ko sa doktor. Unya, kanang sa mga pa schedule. Ingon sa doktor sa kuha is stress ra na imo siya. Pero ana pila na ka doktor akong giano ani sa na nagpa-record kay mangurong mo ko tapos pili ako mo usahay ko sa ito ka siya pag magabiin na tapos Nagadaw sir, basta nga alay time. Hindi ko kahinga og tarong kasi maano na jud akong heart mga kaini mo pagditik nagtama tapos nagpa-check up ko sa doktor. Normal Hello, ra sir. man, normal ra akong heart. Normal ra tanan akong dugo. Ay, sa kuha. Tapos 100. 2020 kapag nag-take pa ko og ng mga pills. Siguro side effect ko siya nga nagka-cyst ako thyroid ko. Sa thyroid daw mo daw. Wala na. Wala na ako nagbabalik o kuan, check up. Tapos, dugay na siguro mga pila na katuig, mga 2 years naman ata na wala akong atake. Bago lang katong last day, Depende ra gyud mga sa Saturday, sir. mga Saturday sa gabi, atake ko. Atake sa Atake ko kanang namugnaw ko, tapos nanguro ko ng ang pore katapatan na. Smuto siya nga, Ay, sa kuha. kinapuntas gani ko nung ano, hindi na ako inhawa sa Dua. gabi. Tapos sakit na lang akong dali, umilit na lang dali sige. Isa ka mo likod. Sakit gani akong likod. Tapos pag inig-press na, inig-ana, inig-hilot, inig-pisilip sa Papa ka mahilot. Ginahilot-hilot ako sa akong kuan. Nya. Kung iyaan dito sa akong Ah, sige sir. Inig-ana niya sa akong mag-verb ko. Tapos kami sila pong tig-up na. Wala. Katapusan, sila pong tig-up. Anak lang. Wala gyud, wala laeng. So, ang pinaka-problema nimo kanang mura kag butas. Ngayon nakabalukas ko ah. Sa Facebook. Pagulang. Dugay-dugay na, pero karon lang ko nagka-type. Kay ano man, under observation pa. Tapos wala naman ko ginaano, gina-atake. Sumuto na ano na ko, pray ko po. Kami ko, sige naman naging ng doktor. Stress, kasi may akin ng buhatan, Lord. Uy, para maayo na ko kanina. Gusto na ako ba maayo ko kanina? Wala ko na lang. Kasi naman kaya nang-stress yung kasahay. Professional yung time na problema. Pero wala mo ko gibati doon na sa hindi ko ng doktor. Normal Butas lang. Butas Brad ko lang. nga na bisog ginawa sa akin. Sige. Ako na yung mangitas oban. Mga panuhot. Sige, asa ka ng balay mo ma'am? Dawis po. Sige, shout out sa mga silingas Dawis. Shout out guys, happy birthday to me and naanay ko diri karon kay Sir Eric Hilot. First time na ko karon, so I hope na mag-heal na tanan ako mga negativity sa lawas na mawala na tanan in Jesus name. Hindi mo nila yan sa mong husband. Kung pinakabuutan, Pag pinakabutan, naday dili pinakabutan. sa pinaka-paborito na kong kuan, uyab dira Gerald Gomez. Hello, shout out sa akong mga friends dira sa Dawis. Shout out ko kay Mary Grace, kay Sir Dan Dave Serapika, Ate Angga Berador, kay sa tanan na dira ang mga nasa Dawis, sa mga silingan ako ng mga marites. Laban na. Naday marites dito. Na. Lo, nadi ko diri. Imong mama, papa. Sige lang. Shout out, Jeff. Shout out ko sa kong mama in heaven. Happy Mother's Day. Happy Papa. Mother's Day. Kung papa, Happy Father's Day. Ibing Japon. Dili. Oh. Sa earth. Ha? Napadari. Pa sa art. Napa sa earth. Sige. So yan guys, shout out po sa mga taga Dawis, Digo City. Dawis, Purok talaga. Digo City, Purok, Talakitok. No? Gomez family kay Mary Joy Castro, Gomez. Zain, anak ko diri. Naka-live, no? Nag-comment na sa asa ka. No? Ako diri. Hello. Ay, kuan ka nang sa kuan, Ravina Compound. Day. So yan guys, Dali, diri.
Nasa Ma'am Dere, tabangan na itong mga Sa Eric Hilot. ipamatis I-search ninyo sa Facebook. Siyempre, Eric na pa Hilot. na sa pagkampo sa Ginoo, tanang nga mag-uol sa kuwang ni kamot ha. Ni kamot ko nga mamayo mo kutob sa kung may mo kahit kayo natin na pamatis-kawasan. Ug siyempre sa karon na po nakakita niyo video, please subscribe na YouTube channel kaning video and please follow my Facebook page. Bisig na may time nga mo mabisita sa ko ang Facebook. Eric Hilot ang traditional ha. Itong Roto 10K na followers mayong buntag. So magsugod ako guys, shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. God bless. Ngayon guys, magsugod ako guys, please share lang po para dagang masayod. Butas. Ero kamay. Ano ba? Ang kana. Unti lang ay. Sakang kamay daw. Up. Sulti lang sakit, kaya para itong ma-reducean ha. Ano lang, relax lang. Ha? Pangalan tinuod. Marian. Marian. Oh. Ano tinuod? Ha? Isa ka ba sa tao, tapos bigyan ka buhay. Putos. Sugay na din eh. Hindi na magtukar-tukar. Sa akin pa mo. Tawag.
DJ, pabrowa, sana ka? Sana ka to? Ang mapas. Maulay, namalit ko ng bagong habol. Ang sao ng habol. Kung ka mo reply, ay, ba't sa mga? Sa tinuod lang sa wala tigil habol sa balay, mga 19 kung kupong ko ito mga habol. Lawas, nalalig ka ni Dal. Ano naman mo sa tao? Ano mabaga? Ha? Sa akin, ano mabaga? Buwan siguro ka sa una. Yan sa bukat. Sa akaw ka niyo. Lagi mo doon ako magkakamaga. Lumingkong ka, bunga mo gamit. Nakaayo. Sa pinagkakunaw na karo kahilo. Oo, kaya. Ano ito, mga kapilino? Dugay naman ko nag-ano sa iyo mo. Tapos, ano ko eh, time ba? Anong medyo, wala naman sa to akong dati.